Limot ka. Nakakanta. Pantay ko na eh. Muna akong idol good kit, namigay mo. Idol mo na day? Idol ako na. Na, duha ta na day. Duha ka pero ako man original good. Oh, tilamiya ba na? Ah, naman daw eh. Hiling ni ron. Magmura ba kayo plan? Sayaw ba eh, bitigyan mo sayaw ni. Boss, ni 6 mo sa boss. Ako lang sa bakit namingwit ko. Na, usa magkuha ka diha. Awa po sa Ba, nila. sure ka na, boss. Tol, bataraw ako sa kayo mong tol, murag hapit ang kuha bay. Sure ball ka ni mo boss. Oh. Bahala na. Tingnan ni mura labaw po buglisan eh. Tampok kayo. A few moments later. Bay, nakakuha ko bay. Tabang ko ba? Di mo sa mukha. Sa mukha mo bay. Uy! Bay! Tabang bay. Bay, ano na? Patay ni. Sam ni bay. Patay. Awa, okay na ni Patay. Patay ko bay, patay. Si patay ha. Dama. Ikaw ang patay ron. Dengan na ninyo eh. Oh, Bro, di ka kakita nagkatawa sa bago. Kani usam na ni day, kwarta man eh. Kwarta. Bugo kay Kamimil. Gani. Rank ni, tol. Jilong lang, malakas. Awa bay, mas importante si Emil bay. Mo jud. Kalino Kalino sa email. Hali pa na. Awang pagod ba kung ibaligyan ni mo? Ako gabi. Oh. Kini. Kani. Kini. Kaya ay suminaw sa ba? Kini bay. Mm. Mo ni baligya ilang unyo. Oh. Pagkalit og 2 piso. Kasi kani. 3 piso sing tanan. Kani ako email piti sikatan ako ni Ron. Nabusog pa ta kapag Sikat. bubot. Sikat pa. Idol kita ko si Chokes bay, idol kita ko si Chokes. Chok ka ni. Oh, so una ko mo si Oh, Chokes. sige, kita ra na bay. A few minutes later. Ma, nataw ay. Anayo ko pito ane. Sam ni rank na nimo bay. Grabe mo ka ng email ang daw ta sa future. Nakailit ni bay. Lit ka atay. Ako bay, ko na ko bay. Lit glory. Smart ni bay, smart. Smart. Oo mo ni. Kato ako Smart, bay. say smart, smart. Smart ka bubo ko sa. Smart man to. Smart by smart. Dili, tapoy bubo ko ka. Hoy. Susunduhan na ni pataka ra magkabot ni. Hoy, kisa ka daw. Nayo to pito be. Nayo to pito. Jahay ka. Balik pa tayo na. Adto mo ini discarding mga bayot dre. Balik. Ang panibaligya dito nga 2 pisos palas kini. 3 Tres. pisos. Oh, may utang bayot pa, bayot. Amo mo to karon si Edward nga bayot. Ayun. Ang Rico na doolo bayot. Nayo to pito ba? Ala ang kwarta. Papa, ngayo papa nito. Wala man kwarta papa. Isa na papa nimo. Ano mo? Papa nilo, ato dyan, nanggut na nito. Umana mo, umaan. Namingwit ra magay men bagol para makakwarta. Uling ba? Sige ko aglawas nimo. Agtop ka sa mga tong nanggi ka. Mo yun. Kwartaan ba ka? Wala pa kang sako. May ka ng saking. Dako lawan. Wa ba ako kaon? Liha pa munta, wala akong kaon. Wala kang Ah, tao. pariha ta. Pariha ta. Api tadi sahab adlaw pili utul dito. Nako, wala na sako. Sinani ko yung dagang kay mundo ba? Gali. O siguro na pampers na ba? Ito ka na Sige ba? kun bay, nako piso ra ba? Tika to bay luon yung sako. Gali. Ay pa bay. Ikay binada bay. Bay pagkakuha sa sako bay, tanawon sa sulod dong. Baya. Idagan ni. Idagan to. Sige bay. Di manggol bay, basi na pampers na ba tag utsor ba? Awan mo di dubli kwartang to. Pwede po. Sige. Dong, alis agad diri dong. Alis dong. Kanang kanang sako dong ba? Pwede na kuha na dong. Nakapiso diri dong. Piso dong. Ay kinanong bay na dong. Hindi na dong ba? Kini ba? Ano mo? Singko tanan. Baho man eh. Umat. Sugot piso bay. Sa imo na tani bay. Ikaw mada sa bagulo ka lang bre. 5 mata ni. 5? Plus ani Oh, 5 man ni bay. Kung baligya bay. Okay lang ni bay. Sige. Dong.
Sige dong. 5 man dong. Duha dong. Ilis ka ng sakon mo dong. Sige dong. Sige dong ba? Oh, kana. Sige na ba? Aba. Sige na ba? Sige na dong. Sige na dong. Mana dong? Ay, susunod ang sako bay, dali. Kasi ganito ko ba? Uy, kwarta bay. Bay. Kwarta bay. Uy, bay. Uy, Ato man eh. uy. Ato ni. Bay lo na taan ni ba? Sige na ba? Ato Ako man na ba? Kwarta ba? Uy, ako na. Uy, kwarta. Bay. Madalagi buang nga, bay. Isa ka pa ba? Di man ni madalagwan bay. Ano yun? Sana sa buang ba? Murag ta buang ani. Apil do. Yo. Ato man eh. Bay, pag tanong sa kinyas bay, habang tuwa na ko bay. Nado torta. Ahon bay. Bang tadi? Atang man eh. Papa dito ta. Kuan umanang ko siya kumabalik yan siya. Biluan na mong gisto bino. Unang sa Biluan gisto. ko gisto do. Kamay ra mo kana ko papel. Oh, piso Ako na na. nasa. Ate di. Piso ni mo ni. Piso pitighanan ni. Nanginuan ta na. Bay. Saan kita sa buang ba? Ani bay? Naglagot ni ko ng buang ha. Malagot ka na raw. Kulang tahon ta ni. Buak. Ni Bay. Piso ba? Suhon ta. Ay, ala na bay ato ni isusa ko bay. Di may kabamutan ano bay? Lutoy. Lutoy tanig sakot tambok us kana. Ya. Pasti. Samandong, samandong. Tagaan man ko ninyo dit. Tagaan ay. Tagaan man ko ninyo dit. Tantahan ta mo. May padong. Bay, May pa. kana. Sige. Ya, wapo ko kanta, tuduan ko ni kuan, sarahan ni mo, huli Sige mo. daw. Ako antahay dami. Ako di habit sa imong sako bay. Ang kwarta bay, kaya habit kwarta mo. Okay, ang kwarta, ako kunet. Ako kunet. Tatane, palit ko ni. Anito, pito. Palit ko pito rito, Kantay kanta. kami bay. Kantay kami. Kantay kami. In the beginning, sa bukid, may sigarilyo. Ang kutakan pila niya bay? Sa Isa gali sa haraton eh. isang malaya na ibong nadanda. Ya, maulat ako kanta, tundoan na rarani mo. Ya, uli sa kaya, paano ko sako? Oh, paano yung sako? Wa man kay. Japag man kayo. Pag muli ka. Uli sako. Ligaw. Dito. Bye-bye. Uli. Uli. Atay. Saan ito sa buong ba? Kita pa yung naka-1Gs. Sa aja. Muna na kung jis. Muna na kung jis. Wait pa ito. Nga bay, atangan ta to bay. Dahil malakaw sa to na. Sura to. Maalang na. Niyar tam sama. Tata. Uli tayo kay. Ayun na eh. Abis siguro nagbupang ko ba? Saan ko sa kajis? Ano ko? Abis siguro nagbupang ko. Laban sa koy. 1 hour later. Itong buang nga bay, diri yun maagi bay. Diri ito, diri mo to. Sa una bay, siugit ang dira. Ano yun siya maagi bay. Kang dala na bay? Ang kato ng laktod ba? Bisig mo laktod to. Away laturanan diri bay, kaya akong isaradaan. Mura bitag kahon. Oh. Kadi bay, diri gitu maagi bay. Haim paso. Atay na to ni Rab, agi ni Raymond bay. Ato din siyang ingong asan niya gikan ang kwarta bay nganong adi sa kwarta Buang kita siya nga. Buang siya nya. Dagi kwarta kita na nga tarong. Wa gyud. Di tarong. Di ka rumpod. Diri gitu maagi bay. Doon ito kuha do kwarta bay. Doon to bay. Kundili natin madalat santong dasalan. Saktong patayan bay. Bay. Sa Oh santong dos-dosan. Ang patasan. Nanapay tago po ito. Tago bay. Turo bay. tura na. Turo bay. Abis siguro tulad may sahan ko ba? So siguro atad lang itong mga tawhana. Pero anak ko pampalit sa masawa na ito ko mga anak na. Gusto ko ah. Bay. Maayo man yung istorya bay na isahan daw ta bay. Damo ina bay. Iya pa kwarta bay. Gali. Isahan gito sa buang bay. Agi lang ni dumot na yun eh. Bunala kita oh. Bay, bunala ni. Sige bay. Ako una bunal bay ha. Una bunal bay. Miktok mo kasawa ka pala yung ganas. Uy. Ayaw lang ka mo yaw-yaw ka. Oh, Asam Kaya ka. umaga. Asam ka.
Tamo ka na yun. Oh, kita ahan lagi kami kwarta. Dagan. Ikaw ba? Muna isahan ka rin mo. Anak ka bumubuang ka nga pa. Di ako ang kwartaan ko. Ayaw! Ayaw! Ay, para lagi rin sa akong pitong anak pa. Pitong anak ko. Buha bay, basig na pa gipon. Ayaw na. Ay bay, gipon si Peter ano bay? Wala ba? Hoy, huwag ka sa tinod. Anong napagbinong-bukang Pre, para muna wa pre ka na sa akong anak. Pre, mapito ka mong anak na mo pre. Ako ang anak. Ano nagpabumbuang ang mga kwarta? Pre, ayaw pre. Pre, pito ka mong anak na ko pre. Yara Ayaw ba mo nga? pre. Ang style mo ba? Ang style mo ba? Nung nakakwarta ka. Kwarta, bumbuang man ka. Uban na lang bay, uban na bay. Bay, uban lang bay, uban. Magpabumbuang po mo. Kasi ako may barang kwarta to. Kwarta na ba? Ano gulihi ka lang? Tunahan baray mga kwarta po mga relax. Palawa na oh, isa na. Isa ka tinintos ang ipon. Ada ni bay. Matitan niya, bumbuang po taba. Ay, babay. Uban na lang bay, uban na lang. Kikir na bay. Agi amis sumbulay. Sahin dito sa Tama ako ipon ha. Isa ka kinintos. O isda pag isa ka kinintos. Napoy duha ka 200 de. Pila tanan. Mat. Isuwat ya na balaan to na sa pilam ni tanan eh. Am 20 ramti na ba 20? Kauban ni si mong lakit bay. Oh, ta. Sige sige. Unya ko wag di madami. Unya mo suon mo sa umane. Adili, ikaw lang sa paring may bago beginners, Oh, badi-badi. badi-badi. Dami, bumbuang. Berbuang lang na. Dadami. Dito ay tamo training sa siguro mo sa tirada siguro. May terbuang niya. Balu. Ta, Simple ra kana kana. Kanina. Kwarta po din. Pre. Bay, kaya wala to bay. training pamangkita na pre kay ako. Grabe training na ko na pre. Training kita ne? Training ta. Siya, Para nice ba? Oh, training ta. Sige, sige. Go training. Bay, Bay, saman bay. training pa kita ni bay. Sige, sige. Okay ah. 1 2 3. Go training. What's up mga kakibi? Thank you for watching no. Kung bago pa yung kayo sa channel namin, huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. And don't forget, click the bell button para update kayo sa bago yung video. Kung karoon ng guys, no? Mag-shoutout guys. Yeah, kung sunod gusto nyo magpa-shoutout, comment lang nyo. #KBA. What's up, man? Karoon. Shoutout ko shoutout ko kay Genevieve Delpin. Shoutout sa'yo. Shoutout. Hi. Shout out ko kung Justin Katumbay. Shout out si mga loads. Shoutout ko kay Michelle Alcoran. Shoutout sa iyo, Lord. Shout out dahil ni Alexis Mahusay. Thank you for watching us. Thank you, sir. Shoutout ko kay Rosalie Rondoso from 2 weeks ago. Shoutout sa'yo, Lods. Shout out ko kung sign sa man eh. Sabilano, Sabiliano. Shout out. Shout out loads. Shout out sa ko kay Christy din. Kabos. Shout out. Salamat. Salamat. Oy, shout out po rin ko ni Karet sa tiyan. Loads. Excellent. Yun lang, Lods. Sana abangan nyo bago na yung video. Salamat guys. Sasaputan mo kami. Kalilang balik. You. Peace.